Hi mga idol, so for today's video mga idol, so naata karon diri sa Barangay Bulian, Mabinay, Negros Oriental din atong saksiyan karon adlaw ang pagpanghatag og lugaw sa Manyover Company mga idol. So naasad karon diri ang mga kapulisan mga idol no. Usasad sila na nitabang diri. Nya nanghatag sila og lugaw mga idol. Nya na diri ang tulo ka ratang diri mga idol diri sa lungsod sa Mabinay. Kama sigma kay to og ang alta kaparo og ang tawag mga idol. So daghang salamat no kinakausa ang ato mga kontakte. Salamat po mga idol kay ang barangay Bulian ang ilang napulian mga idol kay ano ay kabalong sila nga patid kada mga bata dong mga idol so ilang lugaw mga idol mga idol kada bata so mudaw na ang barangay Bulian sa bata mga idol patid kada bata mga idol di pa kay mga bata mga idol mga pagpasula sila mo nya pagpuma sa mga bata mga idol no na mga tungod nakakaon og lugaw mga idol so di pa tanan so daghang salamat no sa atong kapulisan diri sa lungsod sa Mabinay nga usas lang ani itabang ko mga taguan lugaw nga sa ato mga kuan ratang diri sa lungsod sa Mabinay no ito sa tuwang kuan sa Gama Sigma kayo o sa Alpha Kaparo o sa Taugama. So daghang salamat kaninyo tanan para updated sa mga video mga idol no. Ipaliw lang ko follow sa Yangs TV. So daghang salamat ninyo mga idol. Mga agilyon miya mong ipasigar Bosulidong trahidron Mauni ang among grupo tribo ni nga respetado ang tanang nga mga membro Padayon sa tumong sa pagbuhat ug maayo Mga agilyon miya mong ipasigar Bosulidong trahidron Mauni ang among grupo tribo ni nga respetado ang tanang nga mga membro Padayon sa tumong sa pagbuhat ug maayo Sa atong kapatiran na may nakalimot May mga nidiya ug na ay mga nitalikod Pero wanay kabalaka amo ra nang isabot Mas daghan pang nagpabilin, mas daghan pang niabot Gama pisig, dili na ikalimot Among tatak nga admilyon karon padayo nagbarog Daghang mga nisaway pero mas daghan ang ligayig Diris lungsod sa Mabinay, salamat sa pagsalig sa among kapatiran Daghan ang nagpasalamat sa mong buhat ug tumong Padayon sa pag-alagad Pirming andam na mutabang sa mga nagkinahanglan Usa sa mong kalihukan pagpakaos kabataan ug andam nga mutabang kalihukang panggobyerno Kinasing-kasing namo bisan wala may mga sweldo Trahidro na ang tatak amo ning ipasigarbo Respeto sa tanang nihatag namo og respeto Mga agilyon miya mong ipasigarbo Solidong trahidron mauni ang among grupo tribo ni nga respetado ang tanang nga mga membro Padayon sa tumong sa pagbuhat ug maayo Mga agilyon miya mong ipasigarbo Solidong trahidron mauni ang among grupo tribo ni nga respetado ang tanang nga mga membro Padayon sa tumong sa pagbuhat ug maayo Pila na kadikada wala miga padaog Kung unsa among nasugdan hangtod karon nagbarog Sugod pa atong Agosto 14, 1976 Likuya na pagsamot sa bisan asa nga wala may makabungkag sa among mga nasugdan Trahedron gama Sigma magbarog sa katapusan May kaisog sa liyon Artik mo nag-agila Ang dugo nga agilyon bisan asa madala Nakamarka na sa panit dili na ni maburana Anas among pagkatao o among kinaiya Magpabiling respetado kada bunal patimaan Sa akong mga tumong disiplina pamatasan Live and let live mauni ang pamantasan Solidarity is ours hangtod na sa katapusan Gamapi Sigma Mabinay cluster Solidarity is ours sa tanan nga chapters Mga agilyon miya mong ipasigarbo Solidong trahidron mauni ang among grupo tribo ni nga respetado ang tanang nga mga membro Padayon sa tumong sa pagbuhat ug maayo Mga agilyon miya mong ipasigarbo Solidong trahidron mauni ang among grupo tribo ni nga respetado ang tanang nga mga membro Padayon sa tumong sa pagbuhat ug maayo